sa 49 ka mga individual nga doon ay kalimbigitan sa paggamit, paghupot o pagbaligya sa iligal nga droga ang malampuson na aresto sa kabulan nga operasyon sa kapulisan sa naglaing-laing dapit sa Davao de Oro. Sumala sa datos sa Davao de Oro Police Provincial Office gikan Pebrero 1 hangtod Pebrero 28, 2026 ana sa 40 ka mga anti-illegal drugs operation ang gikasa dungan o sa pagipahigayon ang pag-aresto sa mokabat sa 47 ka mga wanted person inubanan sa pagpaningkamot sa mga municipal police station sa probinsya. Na-recover usab ang 45 ka dili lisensyadong klase-klaseng kalibre sa armas sa gipakusog nga operasyon batok loose firearms ubos sa RA 10591. Dungan ini 7 ka mga operasyon batok illegal gambling ang malampusong gikasa nga miresulta sa pag-aresto sa siyam ka mga individual samtang sa mga operasyon nga nagtumong sa kaluwasan sa publiko hilabi na sa mga motorista ilalom sa Republic Act 4136 ug lokal nga mga ordinansa mikabat sa 708 ang nasyuhan og temporary operators permit kon TOP og 1,461 ang citation tickets hugot sa gibatuman sa probinsya ang no helmet no travel policy ubos sa Republic Act 10054 nga miresulta sa pag-issue sa 1,016 ka mga TOP ngadto sa mga nakalapas sa nasangpit nga balaod. Sigon sa kapulisan sa probinsya ang maong kalampusan resulta sa ilang dedikasyon sa pagpakusog sa kaluwasan sa publiko, disiplina ug pagpatuman sa balaod aron ang kalina og hapsay sa probinsya magpabilin. Wala gipiling nga oras sa pagkape basta imong kape healthy. Pili ang kaping healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas katropang Lar Sanyol XFM News.